social services nato Poppers Boreal ag maximum of 5,000 pesos ang ato ang mahatag gawas sa bugas nga pwede na ko mahatag diri sa social fund. Sayod naman ang mga taga Digos, no, daghan naman kayo naka-avail ana diri, and even kung magkulang ang ato ang pondo kay maximum of 10,000 ra man na bro ang financial assistance for hospitalization nato diya sa ato ang CSPMO. Dinhi pud sa ako ang opisina nung utabang lang gyapon ko up to 5,000 pesos depende sa billing. Bisan pa man nakadawat na sila dito sa CSPMO. Apil na pud ang reseta ana. Mudawat lang gyapon ko diri. So wala na nagpasabot nga na ang nanay program dito ang opisina sa mayor. Dili na ko mutabang. Mutabang lang gyapon ko kay naamang gyapon ko programa nagtawag na ko social fund program para diri paraan ng mga panginahanglan sa labi na sa mga labing nanginahanglan mga yanong lumulupyo sa Digos City. Gawas ni ana aduna kita scholarship program. Nagterma ko ni atong 2 months ago og 35 million pesos na scholarship program. Project design to siya. Dayon naapuntay Digos City Livelihood Development Program, same amount, 30 million. Yearly na to ng pagabuhaton para makatabang ta sa mga yanong lumulupyo, gagmayng mag-uuma, gagmayng mangingisda o gagmayng mga negosyante diri sa atong syudad.